Hola, mi amigos, mi amigas. How are you? How are you? Okay ra dre, okay ra diha. Ay, mali. Okay ra diha? Okay ra dre. Ana diha ito dapat. So, hello. So, kaning video, let's try to discuss about Bollinger Band na indicator. So, it's overview lang, volatility and price indicator no na magamit nato sa ato ang or madungag nato sa ato ang trading strategy. So if kabalo nung mag-open og indicators, ato mo sa indicators and then i-click ninyo ning Bollinger Bands. After na, mo maglabas na kaning murag chorizo man ni or unsa ba? Say tawag ani, murag tinae ba kanang isaw. So ato ni change isaw, isaw na so anay isaw setup. So karon hibala nato kung unsa di ay ning Bollinger Band or ginatawag na BB kung unsaon siya paggana niya, unsa ang mga gwapong entry niya gamit lang ang BB. Unya mo na the squeeze isaw setup no may ginatawag nato. So first unsa day ang structure sa Bollinger Band. So makita ninyo natay kaning murag isaw na kaning structure no. So imong i-consider first is natay line ana. So siyempre sa taas na linya ug sa ubos na linya unya naay sa tanga nga linya. So ang kaning tunga nga linya ginatawag ni siya nato simple lang ni siya nga moving average na by default 20 ni siya. So sa atong videos na naman tayo na discuss naman nato unsa ang moving average ug unsa siya mo hatag sa imo ug sa trend kanipod is same lang gihapon na siya MA dire. Pero natay duha ka lines na gina-consider. Ang upper line ug ang lower line nato. So ang deviation line nato standard deviation ni siya nga computation. So by default 2 ni siya og 2 ni siya. So from median na siya standard deviation na 2 sa taas na po siya 2 sa ubos. So unsa day how does it work day unsa day? So katong sa atong mga previous video na ang MA, di ba? Ang MA, di ba, is a trend indicator na to. Kanipod siya is somewhat trend pud siya and somewhat kumbaga explosive move ba kunyari before mahitabo ang trend matry nimo og identify kung asa ka pwede mag-set up, di ba? So ang Bollinger, let's say pag ang price moving gani prices or ang candles moving above your middle line or the MA20 nimo kaning red or unsabay color sa imong setup, it means on an uptrend ka. So mostly manggod makita nato pag ang price na daw is mubangga na sa imong upper line, short na ka, no? You sell here and then you buy dire. Mo man nakasigarang kani ang MA mo na tong kumbaga average price ba. So pag mababa na siya dire, that's the time na you buy. Pag napot siya sa taas, that's the time na mo baligya ka. Pero mostly ang setup gyud ani niya is kinanglan kabalo gyapon ka sa trend. Kung makita ninyo o tanaw ninyo tong other videos na to nga nag-discuss about trend kung kanus magsugod ang trend, makita ninyo to dito diha pud nimo matan-awan na effective siya, ma-confirm nimo kung tama ba imong reading, di ba? Na review magsugod ang trend, di ba? Og mag-forward ka og lower low na yeah. Higher lower high na, di ba? So i-review lang ninyo naman ang link diri sa taas. So tanawa lang na. So kani unsa unday pag work ani. So asa ang best entry. Now kung uptrend ka, let's say mga tag uptrend kani, uptrend ka. Nag-start na ka kunyari kanina.
Kana na ang setup. Uptrend na. So, trend nimo, ang price is na dire, pwede ka mo palit kaning area. And then, you sell dire, or asa ba to imong support and resistance or supply and demand, kana tanawag hapon nga video. And then, ug ang presyo pod, ang candles pod, nag-move na siya sa ubos sa imuhang middle line. It means, it's best na siya for shorting, no? Or for selling. Let's say kani. Gikan diri nag-up, ning sulod na. Oh. So, or ning squeeze na siya, kani nga kapan, ning gamay na siya, ning gamay na ang iyahang kuan. Meaning, nagaduol ang deviation niya, upper line og iyahang lower line sa midline. It means, kuan ni siya, kanang naana ang iyahang pwede na siya padulong mo, na siya explosive mo. Kita pud nimo ni siya based sa ang volume na to kani mga bars nagagamay. 'Di ba? So naay move na mahitabo. So pag start dire nagbaba. So focus on selling, 'di ba? Asa man ka mo entry? Pakota na asa ka mo entry? Mo entry ka sa middle line. Okay? Mo entry ka sa middle line. So let's say mangita ta og 1 hour ani. Minutes na lang 2 minutes. 2 minutes ana. So nara. So makita nimo choppy ang signal dire kay naga-move siya up, naga-move siya low. So meaning naga-squeeze siya ba, nagagamay. Volume nara, gamay ang volume. So unsa ang sa sideways, pwede ra ka buy dire, buy at your lower band or sell at your kuan. Ana lang ginagmay lang makuha man gyapon nimo ang risk reward ratio di mo ani. So muni structure ang kaning squeeze na isaw part muni siya kaning paggamay sa band nimo ug paggamay sa volume nimo. Muna siya nga part. So again, pag open nimo sa Bollinger Band, makakita kag ingani. So unsa man ang trend? Makita nimo unsa man ang trend? Ba? Uptrend. Go. Now, pag uptrend na ako naghabong ko yung middle line sa akong regression na, tanawa to atong regression na video. So, tanawa, this is our middle line. Kani is our middle line pod sa ato ang Bollinger, di ba? Almost the same sila. Na sila sa area. Na sila sa area kani. Di ba? Kana ang area. Na sila sa area na nga duol. It means na adiha ang ato ang area of value sa presyo na to. So trend nata pwede mag-squeeze. No. Pwede ka mag-short dire or mag-sell dire and then target is dire or more pa depende sa imong setup sa support and resistance. So kinahanglan ma-identify gyud ninyo og asa ang value sa ato ang entry, di ba? Kunyari, let's say unsa dining BB, Bollinger Band, unsa niya pag-work, muna siya na siya 3 lines and then this kanina 3 lines nagsignify nga na mo ni ang ato ang mga prices or area of values, no. Asa man nimong entries, o tanan mo asa ang kong entry dire, asa akong exit. So imuha is asa na ang price, unsa ang trend, di ba? Kung unsa ang trend, pag uptrend na focus ka on buying, di ba? O downtrend focus ka on selling. Let's say sa kaning area, kani pagsugod ani nag-uptrend siya, di ba? Asa imong setup dire? Kani asa imong setup ani? Asa imong setup, di ba? Buy ka dire
Buy ka diri sa ubos, buy ka sa mid nimo, uptrend man ta, and then mo na. Pag sa kaniya, asa siya ning balik price? Sa ato ang, di ba, average price. Nakaning sa center. Buy na pod. Na. Same until na ang prices mag-close. That's the time na mo pwede ka mo close and then pwede na pug ka mo short diha or pwede ka mo apas diri sa taas para for sa imong short or sa imong selling. So ingan na siya. So kanus mahitabo ang ang move kung ning gamay na or ning squeeze or kanang murag pislit na siya na ning ipis na ang ato ang Bollinger BB nato. So or ang isaw-isaw nato, no. So ning gamay ang volume, ning gamay ang kuan. So naagay explosive move na mahitabo. Let's say kani sa kaniya ana. So ana. So ba? Sabtan ba ang Bollinger Band? So good, medyo libog siya pero basta sabto na to na siya 3 lines. Ang ato ang mid is kumbaga ba murag gud gyapon nato ni og RSI, di ba? Katong og stochastic RSI na atay levels. Barato, wholesale, regular, retail og ang taas mahal, di ba? Overpriced mo gyapon ni siya na level. Kaning sa ubos mo ni ang ato ang barato, di ba? Ang katong sa taas mo ni ang ato ang mahal. Ang kanang tunga mo na ang regular SRP. Di ba? SRP, kumpra, kumbaga SRP gipalit sa convenience store nya dara na maligya. Di ba? Patong gyapon, mahal gyapon. So, mo na siya. So, kanus siya kanus ang kumbaga naay mahitabo na dako, mo gamay ang volume, mo nipis ni siya. So, naa siya mahitabo. Let's say kani, ning gamay ang volume. Nya, ang trend sell dire, diba? Sell pababa until ning squeeze na pud siya, ning gamay ang volume. As a whole, makita nimo unsa man ang trend as a whole. Ana to. Diba? Na kay kani down, diba? Ana. Dire ka price nimo. Down to ka sa down. Ana. Kita nimo. Na karon nalahi na. Nalahi na pud ang trend. Diba? Let's say go sa imong lower. Anya sa imong peak. True peak. Ara. That's your trend, diba? Bollinger, the regression. Kana. Kita nimo diha kung unsa. So, unta kani nga video mas naklaro or mas nalibugan mong sabot kung kabalo na mo si Bibi. Pero kani akong ma-share sa inyo saan paggamit sa Bollinger Band. Again, 3 lines na nag-signify mahal, sakto o barato. Unta nasabtan. See you on the next video. Comment lang kung wala pa, subscribe para ma-notify. Babush!